Ipila sa mga estudyante sa sakatungaan sa Bukidnon ang sa gymnasium gihapon nagaklase human nga nadanyo sa linog ang ilang school building. Sa karon gilauman nga masugda na ang pag-repair sa naguba nga gambalay. Ani ang report. Nanginaot karon ang magtutudlo dinhi sa Barongkot Elementary School sa lungsod sa Dangkagan, Bukidnon. Nga gilayon na nga masugdan ang pag-repair sa nadaot nila nga school building. Atul sa pagtayog sa 5.9 magnitude nga linog na itong Nobyembre 18. Lakip sa nadanyos ang classroom sa grade 5 teacher nga si Jenna Micaballo. Nga nasa ikaduhang andana sa naguba nga school building. Pito kabulan pa lang nila nga nagamit among building. Nagulsab kini sanglit kadaghanan sa iyang mga gamit sa pagtudlo ang dili na mapuslana. Makita sab ang mga crack palibot sa classroom nga timailhan sa kakusog sa linog nga nasinati sa mong lugar. Busa galaom kini nga maaksyon na sa hinanaling panahon ang pag-repair sa ilang school building. Sakit kaayo magtanaw pa mi sa among classroom, makahilak pa mi. Kay dili lalim, kay murag among life na nagud dere. 8 hours to 10 hours mi naa sa among classroom usay Saturday, Sunday. Moabot sa 4 ka mga classroom ang adunay major damage sa mong tungaan nga mo'y ginagamit sa ilang grade 5 o grade 6 students. Kasamtangan sa una nila nga ginagamit ang ilang school gym nga mo'y nagsilbing temporaryong classroom sa mga apektadong estudyante. Nagpabilin sab nga nakakordon ang naguba nga school building alang nasab sa kaluwasan sa ilang mga magtutungha ingon man sa mga personahe sa mong eskwelahan. Ipabalhin nato sila o safe nga lugar na sila karon nagklase sa stage nato. Kay aron kung dunay mga aftershock nga mahitabo, safe ang mga bata. Sa karon, hinahinay na sab nga nangabot ang mga construction material nga gikinahanglan sa pag-repair sa naguba nga school building. Nagpasalamat sab ang mong tunghaan sa tabang sa lokal nga kagamhanan sa Dangkagan alang sa pag-atiman sa ilang panginahanglan. Aron na sab nga masiguro nga mapadayon sa mga bata ang ilang pagtuon.